Mayong adlaw na usab alang kanaton tanan makaigalaan makaigsunan nga nagasubaybay kanunay sa atong nga video o nasa tanan higala igsoon ako nagahangyo kaninyo nga kung makit-an nyo kini nga video higala igsoon ato kini siyang i-share ngadto sa atong makaigalaan aron daghan usab nga mapadalanginan ining atong mensahe nga atong nga padangat karon nagikan sa atong Dios nga mao nga pinaasikad diha sa balaang kasulatan. Higala igsoon mao kini siya ang atoan usab nga laing episode sa atong nga video alas pagtuki sa kamatuoran diha sa Biblia ug ato usab masayran ang pagkamahinungdanon sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ato paghisgutan karon higala igsoon, maghisgot kita may tungod sa pagkamahinungdanon kining gitawag og marka sa Dios. Kining marka higala igsoon usa kini ka importante o usa ka marka, silyo, ilhanan o unsa pa na diha. Ina na ka importante mga kaigsunan tungod kaya karon nga kagawion ato pagasayron kun unsa ka importante ang marka o silyo sa Dios ngadto o nganhi kanato. Okay? So karon nini makagabion makaigsunan ato pagahisgutan pag-ayo kung unsa ang pagkamahinungdanon ini aron ato kining masabtan ug ato kini siya nga ma-apply sa atong kinabuhi ug ato kini siyang mahimo nga madawat. Sa diha nga ang Dios misaad ngadto kang Noe. Ang kining mabasa sa Genesis chapter 9 verse 13 to 17 nga sa diha nga kining nahuman ang lunop sa kalibutan si Noe nabalakan na pud pag-ayo si Noe basig lunupan na usab ang kalibutan apan atong mabasa sa balaang kasulatan nga niingon ang Dios ngadto kang Noe nga dili ko na pagalaglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop busa tan-awa ang iyang pakigsaad sa Dios iyang gipakita ang maong balangaw ang gisign niya mga kaigsunan iyang gisilyo sa iyang pakigsaad ngadto kang Noe mao ang balangaw mga kaigsunan niadtong 1660 mga kaigsunan adunay usa ka tawo usa ka English physicist o mathematician nga mao si Isaac Newton mga kaigsunan iyang nadiskubrihan nga ang balangaw o rainbow mga kaigsunan adunay 7 o 7 ka mga kolor. Ina na gid ang Ginoo mga kaigsunan. Basta mo silyo ang Ginoo, basta mohimo pag pirma ang Ginoo, mohimo siyang mga ilhanan ngadto sa usa ka tawo, mohimo siyang pakigsaad ngadto sa usa ka tawo, iha ka ng silyuhan pinaagi sa numero 7. 7. Yun ana mga kaigsunan nga sa diha nga gilantaw kini sa usa ka nagtuon mga kaigsunan na diskubrihan kini ang balangaw nga gipakita ngadto kang Noe atong nasabtan mga kaigsunan nga matud pa sa nakadiskubre nga mao si Sir Isaac Newton nga usa kini siya ka balangaw nga adunay 7 ka mga kolor. Ang kolor niya na mga kaigsunan matud pa sa sinsya naa ka na siya kolor nga gitawag og red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Regivive na siya mga kaigsunan. 7 ka mga kolor ang gisign gihimo nga ilhanan sa pakigsaad ngadto kang Noe nga pinaagi sa maong silyo mga kaigsunan ang iyang saad nga ang kalibutan dili na pagalaglagon pinaagi sa lunop mao na siya mga kaigsunan ang meaning diha. Unya dinhi pud usab sa pag-abot na usab sa katawhan sa Israel mga kaigsunan ang katawhan sa Israel iya na usab gitagaan og usa ka silyo o ilhanan o marka ngadto sa iyang makatawhan. Kung inong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 matod pa dinhi sa verse 12 dugang paniini gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan ali kanako og kanila aron masayran nila nga ako mao ang Ginoo nga maoy nagpili kanila. Higala igsoon ang adlawng igpapahulay gihatag sa Dios nga usa ka ilhanan tali sa Dios ug sa tao. Masabtan nato mga kaigsunan nga iya kita sa Dios kun ato kining mabatnan kining maong silyo. Unsa nga silyo? Adlawng igpapahulay. Ang adlaw igpapahulay mga kaigsunan nagkalambigitan gyapon na sa number 7. Kay matud pa sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hangtod kini sa 11 nag-ingon. Hinumduman mo ang adlawng igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw o ang inyong mga anak o ang inyong mga ulipon o ang inyong mga kahayupan o ang inyong mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga ani-ani ini
ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw, busa gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay o gibalaan kini. Higala igsoon ang adlaw nga igpapahulay mao'y gihimong ilhanan sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Abi niyo mga kaigsunan, wala ba mo nakabantay nganong ang ikaupat nga sugo sa Ten Commandments nagaingon, remember the Sabbath day and keep it holy. Ngano man mga kaigsunan nga gibutang nga mga niyag remember. Ang uban nga mga tao higala igsoon moingon sila nga giingon sa Ginoo nga hinumduman ang adlaw ipapahulay tungod kay ang tao mahikalimot. Pero higala igsoon related kay ang adlaw ipapahulay usaman siya ka ilhanan tali sa Dios ug sa tao. Nganong niingon siya nga hinumduman ang adlaw ipapahulay tungod kay kining adlaw ipapahulay higala igsoon mao nay usa ka remembrance sa Dios ngadto sa mga tao higala igsoon. Mao na siya atong hinumduman. Kining gitawag og remembrance gali mga kaigsunan, usa na siya ka importante kay mga butang. Kaniadto sa mga kakaraanan nga panahon mga kaigsunan, sa mga katigulangan nga mga kapanahonan. Sa diha nga maghimo na magtrato ang usa ka lalaki ug usa ka babae, maghimo na sila usa ka remembrance. Maghinatagay na sila mga butang, isip usa ka remembrance. Pamatuod sa ilahang paghinigugmaay. Di ba? Ingon ana usab ang adlaw ipapahulay mga kaigsunan, gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan aron mahimong remembrance nato ngadto sa Ginoo. Yun na ka-importante mga kaigsunan ang adlaw igpapahulay. Matod pa sa Ezekiel 20 versikulo 12, aron mahimong usa ka ilhanan tali sa Dios ug sa tao. Abi niyo mga kaigsunan, makarelate kita ani kung namuhi tag manok. Mamuhi tag manok unya daghan tag mga silingan, importante kay ang atong manok mga kaigsunan atong butangag ilhanan. Butangan natong ilhanan ang uban higala igsoon butangag silupin, ang silingan pula, ang imhapod blue. Basta naglakaw-lakaw nga manok na color blue imuha na. Pero kung pula nagali ang color, iya na sa silingan. Mao na siya mga kaigsunan, ana ka importante ang ilhanan nga gihatag sa Dios nganhi sa katawhan. Nganong ang adlaw ipapahulay gisugdan sa pulo nga gitawag og hinumduman tungod kay kining adlaw ipapahulay handumanan sa Dios. Handumanan sa iyang paglalang ug handumanan sa paghinigugmaay sa tao ug ngadto kaniya. Mao na ingon siya, remember the Sabbath day and keep it holy. Yun na siya mga kaigsunan nga kini ang adlaw ipapahulay gihatag sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel aron nga mahimong usa ka ilhanan tali sa tao ug sa Dios. Karon mga kaigsunan, unsaon nga aron nga atong mahimong ilhanan, ato lamang kini siyang dawaton matod pa sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20. Kay sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, gihatag sa Dios ang adlaw ipapahulay. Sa Ezekiel 20 versikulo 20, atong dawaton pinaagi sa pagbalaan niini. Abi niya mga kaigsoon ang argumento karon sa daghang duot sa katawhan sa tibuok kalibutan karon higala igsoon. Nagdumili sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Nganuman, ang rason higala igsoon tungod kay matod pa nila nga ang adlaw ipapahulay gihatag ngadto sa mga Hudyo. Tan-aw nato sa New Testament mga kaigsunan. Sa New Testament atong masayran mga kaigsunan nga apil ang mga Hudyo, apil ang mga Hintil mubantay sa adlaw igpapahulay. Matod pa sa Marcos kapitulo 2 versikulo 27 higala igsoon. Unya miingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Dili rason mga kaigsoon nga dili ta mobantay sa adlaw igpapahulay tungod kay kita mga Hintil. Gibalaan na sa Dios sukad pa sa tanaman sa Eden. Paghuman pa lang sa kalibutan, gibalaan sa Dios ang adlaw igpapahulay. Unya wala pa ni ana nahitabo nga naanay mga Hudyo. Ang mga Hudyo mga kaigsunan mitunga sa panahon nga si Jacob nanganak sa 12 ka tribo sa Israel. Diha nagsugod ang kanang gitawag og mga Hudyo. Pero sa diha nga wala pa ang mga Hudyo mga kaigsunan, naana ang pagbalaan sa adlaw igpapahulay. Nganong man ang rason nganong gibalaan sa Dios ang adlaw igpapahulay tungod kay mauna siya ang handumanan sa iyahang pagka magbubuhat. Matod pa sa Exodo kapitulo 20 versikulo 11, nahuman ko pagbuhat ang langit ug ang yuta matod pa sa Dios, busa gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay ug gibalaan kini. Mao na siya mga kaigsunan nga wala pa ang Hudyo, naana ang pagbalaan sa adlaw igpapahulay. Karon mga kaigsunan,
Ang uban moingon sila nga ang gitagaan gyud sa maong adlaw ipapahulay maura ang mga Hudyo. Higala igsoon, ang adlaw ipapahulay pag-abot sa New Testament gihatag sa tibuok nga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Walay gipili mga kaigsunan, hintil man o Hudyo. Ang gilitok sa Marcos 2 versikulo 27, alang sa tanan, alang sa mga tao. Sa Grigo nga pinulungan mga kaigsunan, gitawag ka na siya anthropos. Anthropos higala igsoon nagpasabot, mankind. Gitawag pa na siya og mga katawhan. Bisan pag unsang rasa, basta kay tao mga kaigsunan, gawas lang og kini ang hayop ta mga kaigsunan. Murag diha na siguro ang panahon na nga dili ta mo bantay sa adlaw ipapahulay. Pero kay tao man ta higala igsoon, bantay ta sa adlaw ipapahulay. Matod pa sa Quran higala igsoon, kung dili nato pagabantayan ang adlaw ipapahulay, usa kita ka kaliwat ug unggoy. Sakto mga kaigsunan. Kay aher ta dili mo bantay og adlaw ipapahulay kung ini ang hayop ta. Pero kay tao man ta, agto ta sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Niya pa mga kaigsunan, ang uban moingon sila ngano man nga nahiusa man nga ang Hudyo raman ang gitagaan sa adlaw ipapahulay, pero nganong kita mga hentil moapil naman diha paghimos pagbalaan. Atong mabasa na siya higala igsoon sa sinulat ni Apostol Pablo sa Episo kapitulo 2 bersikulo 15. Ihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Lakip ang makasuguan ug ang mga kalagdaan aron ang duha ka kaliwatan mahimo ng usa ka bag-ong katawhan ug ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Higala igsoon, nahimo tang usa ka kaliwatan, usa ka pundok sa makatawhan. Gani sa King James Version mga kaigsunan, walay Hudyo o hintil ni anang panahon nganuman gitapos ang balaod sa mga Hudyo. Unsa ba day balaod sa mga Hudyo kaniadto mga kaigsunan? Daghang klase ka nang gitawag og balaod sa mga Hudyo. Ang balaod sa Hudyo kaniadto higala igsoon, mao ni. Kung Hudyo ka, Hudyo rasab ang imong duulan. Kung hintil ka, hintil ra pud ang imong duulan. Dili pwede mag-uban ang hintil ug ang Hudyo higala igsoon. Mao bitaw na nga sa sugilanon sa dagod Samaritan, wala gitabangan sa usa ka Levita ang tawo nga gikawatan. Wala gitabangan sa pari ang tao nga gitulis, bisan hapit na mamatay, nganuman, kay silang balaod, bawal ang usa ka tao nga makig-uban sa Hudyo, labi na ikaw hintil. Labi na kita hintil, so dili ta pwede makig-uban sa mga Hudyo. Gani si Apostol Pedro magkaigsunan sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 28 miingon gid siya, nasayod mo nga supak sa balaod sa usa ka Hudyo ang pakigsandurot sa mga dili Hudyo, apan gipadayag kanako sa Dios nga dili ko na pagaingnon nga mahugaw si bisan kinsa. Klaro na kay mga kaigsunan nga pinaagi sa pagpakamatay ni Kristo, nahimo nga ang Hudyo ug ang hintil aduna nay kahigayunan nga mobantay sa adlaw ipapahulay. Nganuman, nahimo na kitang usa ka kaliwatan. Pinaagi sa pagpakamatay ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross, gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan ini aron nga gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ng usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon ni ana makabot ang pakigdait. Nganong gingon makabot ang pakigdait? Tungod kay kaniadto magkaigsunan, adunay panagbangi tali ang hintil ug ang Hudyo. Di na sila magkasinabot mga kaigsunan. Mauna nga pag-abot na ni Kristo dinis kalibutan, nagpakamatay si Kristo sa Kalbaryo sa cross, aron nga ang Hudyo ug ang hintil usa na lang kakatawhan at tubangan sa Dios. Gani mga kaigsunan, matod pa ni Apostol Pedro sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 34, si Apostol Pedro miingon, ako nasayod nga ang Dios walay pinalabi. Dili pwede mga kaigsunan nga ang mga Hudyo ray papahulayon, ang mga hintil way pahulay-pahulay. Di kay ang Dios walay pinalabi. Ang adlaw ipapahulay gihimo ning usa ka ilhanan tali sa Dios ngadto sa mga Hudyo ingon man sa mga hintil. Busa kita karon mga kaigsunan. Kita karon. Kung gusto ta mga kaigsunan nga mailhan sa Dios, atong dawaton ang iyang marka nga mao ang adlaw igpapahulay.
Abi niyo mga kaigsunan, matod pas Matthew City versikulo 23, na ay mga tao nga nagwali sa maayong balita, nagsigig simba mga kaigsunan, naghingilin og mga yawa, pero wala na ilhan sa Ginoo. Matod pa dinhi sa Matthew kapitulo 7 versikulo 21 sugod, matod pa dinhi, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. 22, niadto unyang adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Dios? Naghingilin kami og mga yawa, ginamit ang imong mga pangalan, apan ako magaingon unya ngadto kanila, pahawa kamo mga makasasala, wala ako makaila kaninyo. Ang rason nga nung wala na ilhan sa Dios ang nining mga tawhanaa mga kaigsunan, bisan pa nga kining mga tawhanaa nagwali sa mensahe sa Dios, naghimo og mga milagro, ginamit ang ngalan sa Dios, naghimo og pagpangabog sa mga yawa, ginamit ang ngalan sa Dios, pero wala na ilhan sa Dios. Una, tungod kay naglapas-lapas sa kabubuton sa Dios. Wala nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa ning kabubuton sa Dios higala igsoon? Matod pa sa Salmo 40 versikulo 8, gikalipay ko ang pagtuman sa imong kabubuton o Dios ko, ang imong mga balaod ania sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Dios, mao kana ang iyang kabubuton. Nganong wala na ilhan? Tungod kay wala nila ang ilhanan nga atong gibasa kaganiha sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12. Nga gihatag sa Dios ang adlawng igpapahulay aron usa ka ilhanan tali sa Dios ug sa tao. Hinumduman nato mga kaigsunan nga ang ilhanan importante kini kaayo, ang silyo importante kini kaayo. Nganuman tungod kay diha ta ang kunon sa Ginoo. Ingon ana ka importante ang silyo. Ang adlawng igpapahulay mga kaigsunan gihatag sa Dios ingon nga silyo o ingon nga ilhanan sa iya ug sa atua, aron nga ang tanan nga mga tawo sa tibuok kalibutan nagkasagol ang dautan ug ang maayo, pero mailhan sa Dios ang mga iyaha tungod kay kini. Matod pa sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20, nagbalaan sa adlawng igpapahulay. Ang pagbalaan sa adlawng igpapahulay higala igsoon, bisan pa ngadto sa langitnong pulayanan ang katawhan sa Dios, naghupot niya ng maong ilhanan tungod kay sa Isaiah 66 versikulo 22, magabalaan gihapon sa adlawng igpapahulay. Happy Sabat higala igsoon ning kagabion, ugmang adlaw o sa kaadlawng igpapahulay, busa kitang tanan higala igsoon kami nagadapit kaninyo sa pagbalaan sa adlawng igpapahulay nga mga ikapitong adlaw. Matod pa sa kaupat nga sugo, dili nato trabahuan ang adlawng ikapito nga mao ang adlawng Sabado. Ang adlawng Sabado mga kaigsunan, kung inyo nang i-research, mauna siya ang adlawng igpapahulay nga naa sa balaang kasulatan, bisan pa diha sa mga encyclopedia o mga dictionary, ang Sabado is the Sabbath day. The Sabbath day is the 7th day of the week, and the 7th day of the week is Saturday. I hope mga kaigsunan natay nasabtan sa ato ang mubo karon nga pagtulunan kung unsa ka importante ang balaod sa Dios o ang ilhanan sa Dios sa iyang mga katawhan. Ikala igsoon, atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Kung ang matag usa kanato karon wala pa nagbalaan sa ikapitong adlaw, ato na kini siyang pagapraktison mga kaigsunan, kay kawang ang atong pagsimba kung ang atong gisimba wala ta nagbalaan sa adlawng igpapahulay. Kawang ang atong pagsimba mga kaigsunan, Marcos 7 versikulo 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako tungod kay ilang ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Ang hinimo nga doktrina sa Dios mga kaigsunan, mao ang pagbalaan sa adlaw ikapito. God bless ug maayong gabi kanatong tanan.